sututulan ko bubay ama puro ago mapuro ama buba kaulita pagti mapote ama item. Nah, miya kay sana nasa katawa dato. Tiga kaya nga dato ahay karitang ko na ubay karakan. Dalawanin swate na manguda. Lagi da nga yang guru amiap kilay ni sa Palawa Pantasa. Sipati ni man kamatay di mama amiris-iris. Habila bulat. Oreno Ramadan di pasi iman to. Ha? Nah. Dia mo to asa ka to ada to king upama nanawate na prince na tigi na ubay karakan ka lagi daw miya sipata kana mariri marak na putih ako. Na tigi na ipengisa nangkor ka haywat kulay na ubah ka kedato. Na pangaruma ka sa Dubai akaw leta pagti mapuro ama buba may tamama puti tigo tayo na bunda di sa karatol mo si bapa ka dinyan katawin ni panaroon kada kasi pagkatong sa buba akaw let sa sabala na pagti sa sabala bunta du sa sabala na iskini sa sabala ha mbida ikapuro no man kay punaulo niya na silid ama puro ay na mabuba ya na may tamaya na maputi ay Nagira kububay na kami na sa maputi yung tiga kali deka. Gira pa na sa itu mana tiga kali deka man. Oh, nah pamangin dengan yung mana ya? Kami akapi-api kupunan diwan. Aku naungan no mga lokastanwa. Nah, kagi di mo mati, pagkanta sututul na miyatay. Miyatay agi mo tuan tunan iba na dato. Pamangin ganyan mang udah kagi mapi pengilay sa karuma. Ha? Kenapa saja keberatan sama tang abuloi buka maputi bakarang na tiga sisdawan. Sekanya ni paina lama pagina na umang awata. Pagila anyway kami ang APP ini. Nah, tigil na iman to asak ni miada tunak pemangilay ako sama pangaruma ko tigil. Na kaya tanudan niya naging mo to insarato niya mayan. Na kay wara anu mga dito nga na mga king na basta po mga rumasiran na di sila di mamangilay sa mapi abubay kana besan sa keberatan sa materan pumakati namnanan sa exam kadi mapunga rumah subulo pamana pumaga-play tanurun ni barata may ako kasuso di mata utems kakagaya kepetan nakarumah ka ada tu na kailangan na kugupan ka suka rumah ukap tinura ko ingit na may ko bilangat so mapunga rumah nina ito na ikugugupin niya nun bugsa kataon niya na kambul sa ito na iba na sindigabgas. Nah, di ko pakai. Si ko mga dato, si ko mga ala dato, mga westerner. Nah, pagaganta. Natigi na timu-timukan. Tinimo yan, sulang unong datuan yan. Na minili unsa 10 kato belakusan. Kata ni belakusan. Lagi dari yang mudirtan wadi dorotos na belakusan dapat pasagi lawas. Oh. Nah, 10 kato. Mga tigas kulang unong mga muda niyan. Natigin na imantong na ayam misyon tanong na bubunugan niyo aging abubay akaw leta pagti may tamama puti mapuro amabuba natigin na painal pero si sa puso mga taon niya na mga na ateran ano kasi ito bini na ito no bini na kokok ano kasi ito nakailan ka no din oh din pagaganda umani da kay pusan nila na ipuniran sa kalansingid na tampos sa mga kalasan niya na din na matuon nila no kada kauntuhon na umani isa ingid da kay pusan niya na ibuga kaya nung nagyong kutuha mangudan niyan na nakagya nga tuman na sa kanya builabo nakais kanya builabo na sumiyong ko restaurant nakapkupi na si isang muta kaya pakasuldiin na miya pansin niya na anamuun to da lagi duad na ikada to dato yan sami da man nga edato kamu atangkan nak kebistutan. Gimana tahu nak sugal bukian nak kiksa kau. Mau tanah kuper. Nabun dia dini turun nuba udilir. Bakop dini bir sa ilka. Hay nak turun nuba kay lerang na tingin na ustadanan. Ilang mana sumpay na sama ni mdem abun. May ilang amang busog ko nga tungat. Nadiga kini mo sa attorney. Ay na mabtiro ka na mau matungat kap kikibiye muduge. Nah, makanya ka mabusa dito sulutan mayo nenung pwede mugura aku pakai paniurutan. Kabut na ba ada lagi na dapat may selama di ingguru. Ay na di ingguru na sa mga ala dito abu putiro na tataksan. Nabilangan nakakaya ko kada lang upitiro na ema na lalag. Kadiya kamo to na ema na lalag. Na gitu di madagalo. Ino nga puno to mangga patataro sa lalaga.
tegas. Nah, kaya nga mampuso mga doktor, abas tamay nga mag-uniform anay stetoskop yan, siguro 2 doktoro. Nah, nilay niya ng kuto ada to, atong matalikod, tigina bende ini dato. Kaya ka sumong ko kuan, bidan kasir nga tigina, bidan na kananganan nakyan na dato anan. Kaya ka tindag sudah to kang bid, nga tigina, dengan bidi ka analumini brir ka. Natingin natin alumini brir ka, natingin natin utamang udah, gitu. Tingin ando, tapi yang magilay-lay na yan, natigina gupan, na mananangga siya nga ingdami, songwang ko. Siyungwan yan sumang udah na tigina, ay mang udah na, punala matangkos ka, kior mata ko ka. Biyada na kaaging pangan ng kanak, mampan di kailangan ibang abidi. Natigina ginan na pada data ko dato. Natigina, ino kasi, abunta la mananangga ka sa nga ingdami. Natigina adna kida to, adi kanimbu benugun, natigina si karak nunot. Kaysa mo to, sadap na mga hutil. Sikara kan nunot, na sikara kan tilokon. Na sokap lalakawiran na, wiran sa gadi, sumanga tawa di itungan sa ilaw. Before silang palalakaw na, tigina dato, daan akong kaanayawa ka, sumambi ako. Na pung kumapi ang ditar na, sumiyambi sumangudan sa runutang ditar. Siyambi niya, so tinila siya na mapian, ini siyambi inu na runut. O pa makakuha na, so, at tawag na kuha na, at tawag na toto. Siyong pata. Na namiya mamasa sudah tu tigina bunda bisa ungat-ungat nga mi puput enggak atu na ini miya kapi-api inditar na so miya bisa miya na beritan na ilay yung manang kaya ungangan ama papadalong sa nga istorya na pulalakaw siran siya gada niya na mga tawa di itungan sa ilaw tigina apay ganda to kay sinak ng mga tawa ya nagunian siran sanguri tigina yung mga tao giya nga na nadinyo di itungan na miya raguna na nagusuda widan sanguri na begapis ka. Ayaw di ka tingnan na napangilaw kamera ko na usuda. Tiguda to na kaya doon na kurun. Balib spiura buang siya ki ini. Mbatungan dib siya. Kaya lang apkila niya nagliting na nagunian di pangingisi ni mera ko. Na, so miya gud kaya may tip manaplalakaw siran. Siya gud ni ramman ang mga tawa na miya tayo ron. Mararanta nga adat. Tingnan, kaya nga na napunguro ka niyo. Miya tayo na usuda. Babu pilalam dia tiu mga dokas so ki miatay na babu pilalam di sa mga tatanggo penumpang niran upama di kami di Merawak ka di kami bisa dipraktis tapi ada matay sulok sami na pungurok nami nah tiu da tu atalud na to sami nito sa kanon sa betul cek ini anak kentik ya maada de membuat tiye na kahit may mati mako masiran sanggut ta crossing silay kwalay udah tu nati na dato andip si pinakamala walay si tingin na wala alam basta wala sulutan na pagkumuan sama daglato gina ni mala wala tingin ni masi tingin na siya at tingin na siya konsumo sa mas gito na di bus katawan udah tu na iilayin siran wata yan na bugutaw sa ruasa na nakagi makapanik na tingin na ma ato kung di bitira ikagi lagi daw mo tamo untod sa peran tamo untod da miyang siya tamyaw na lagi din sa paras antaw to tigil natingin na dito sumama mo ngatungat. Nabas ka niya no. Nabas ka niya mo ngatungat. So katay da mama na nilagi da kanon. So mo ngatungat na. So isaro ang mama. Na. Kaya ko antigin na. Antaw to mama. Amaw ngatungat. Yuto tigin na mama amin di nga di tirong. So kagi ito may tindig kami. Titindig kami. Tinaw. Amaw ngatungat. Tinanong aptiro amaw ngatungat. Agum niya nung pagusya. Natingin na hey amakulay. Kapadi-padi ka bu. Nataman say nakulakar ka. Kaya mo wakar ka sotolan o kitulan. Dinugturo ito lang ng mga loks. Doon yung suki lukso. Kaya matong sotolan niya. Kaya mo wakar sotolan o kitulan. Natingin na di dituro ay ba maungat-ungat. Kamaungan na na mama. Doon na may ka na lagi din sa kaungangan. Aba niya makalawan niya nga na namang udah minito na ka. Tingin na yung apturo. Tingin na yung utuman na tingin na kaya sabihin sa marataan ditar. Na pada ada tiar kau to kakais kay dato kweng. Igira tingin na miya ka tundog sa lalan sumang udah sumiya ka toa. Naptuban sa bustan napkeruktan sa bustan sumiya ka toa.